aron makapaminaw no sa pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Kini among i-share maayo kining balita no nga makatabang kanato, makahatag sa ato kining kaluwasan, makahatag sa ato kining paglaom, makahatag sa ato kining kalipay igsoon ang pulong sa atong buhi nga Dios kay ipaabot sa Ginoo sa imo igsoon nga ikaw gihigugma sa atong Ginoo. No, hallelujah. Sa John 3:16 igsoon, hallelujah. Gipadala sa Dios ang bugtong anak, hallelujah, sa kalibutan. Hallelujah. Kay si bisan kinsa nga motuo, hallelujah, sa iyang bugtong anak nga mao ang atong Ginoong Hesus. Magkaroon gayud o kinabuhing walay katapusan. Hallelujah. Igsoon ko nining orasa, gipaabot sa Ginoo kanimo karon nga imong dawaton ang atong Ginoong Hesus. Gipaabot karon sa atong Ginoo. Hallelujah. Nga imong dawaton ang manluluwas, imong alagaran ang Ginoo. Hallelujah. Igsoon ko ang Dios, hallelujah, adunay ipaabot kanimo karon. Hallelujah. Nga ikaw gusto sa Ginoo nga mga lagat ka sa Dios. Gusto sa Ginoo igsoon nga mabuyak ka sa imong sala. Gusto sa Dios igsoon, hallelujah, nga sundan nimo ang pulong sa atong buhi nga Dios. Igsoon ko, hallelujah, ang Dios hapit ka magbalik. Nakita natin igsoon ang mga talagman, nakita natin igsoon, hallelujah, ang nahitabo sa Cebu. Grabe ang lunod, grabe igsoon, daghan ang matay, daghan igsoon ang mga balay ng guba, mga kotse, mga guba igsoon. Ipaabot na sa Ginoo na ang tanang buton ng kalibutan na mahana lamang. Hallelujah! Una igsoon, ipaabot sa Ginoo kanimo karon, nagkikinahanglan. Hallelujah! Mga lagat na sa atong buhi na Diyos, ikinahanglan nga biyaan mo ang sala, kaya ang sala mo'y hinungdan na ang tao may plano. Ang sala mo'y hinungdan na ang Ginoo masuko. Ang sala mo'y hinungdan igsoon na ipahamtang sa Ginoo ang silot sa mga tao igsoon ko. Hallelujah! Mga igsoon, pamina mo, wala'y gusto, dili gusto ang Ginoo nga may usang o malaglag. Dili gusto ang Ginoo nga kita tayo sa lutan. Hallelujah! Gusto lamang sa Ginoo na kita mo biya sa sala. Kaya ang sala, dili makahatag ka na ito kaayuhan. Ang sala makalaglag sa atong kalag. Ang sala makahatag ka na ito sa impyerno. Igsoon ko, kamo nga naminaw karon. Hallelujah, kung wala ka nangalaga sa Ginoo, wala ka ng sigma sa Ginoo. Sultihan ka ka, panahon na nga alagaran ni mga Ginoo, panahon na nga simbaon ni mga Ginoo, panahon na nga biyaan ni mo mga bisyo, biyaan ni mo ang imong mga sala. Panahon na igsoon, hallelujah, nasundo ni mo ang Diyos, panahon na nga musulod ka sa simbahan, panahon na igsoon, nga upasaylo ka sa magisikat tao. Hallelujah, igsoon ko, pamina mo. Hallelujah! Dili na mo katuyuan, mapasakitan ka. Kung dili katuyuan sa Ginoo, mapahimanduan ka, mabiyaan ang imong sala. Biyaan ni mo mga bisyo igsoon. Alagaran ni mo ang Diyos. Sa dili pa ulahi ang tanay igsoon. Hallelujah! Ang Ginoo adunay pahimbangno sa patagusa kanato. Hallelujah! Paminaw kita igsoon sa pahimangno sa atong buhi nga Diyos. Aron kita dili silutan sa Ginoo. Aron ang gobyerno hiniroso usa nga proteksyonan sa atong buhi nga Diyos. Aron ang gobyerno hiniroso, hallelujah, usa nga ampingan, kanalipdan sa atong buhi nga Diyos. Naman kita din sa gobyerno hiniroso Davao Oriental. Gikinahanglan ipakita nato sa Diyos, hallelujah, nakitang tanang nga nagpuyo din mga lagat sa Ginoo. Nakitang tanang nagpuyo din mubuya sa sala, mubuya sa itong mga bisyo. Hallelujah! Sampito na ito ang ngalan sa Ginoo. Kaya ang imong kwarta, imong kayamanan, dili na ka na makaluwas sa imuha. Ang makaluwas sa imuha, ang Diyos na tag-iya sa langit ug sa yuta. Ang Diyos, hallelujah, na nagbuhat ng kalibutan na. Ang Diyos na naghatag sa imong kusog. Ang Diyos na naghatag sa imong ginanhawa. Ang ayang gusto simbahan, ang ayang gusto pasalamatan, igsoon. Hallelujah! Hallelujah! Igsoon ko, ang nahitabo sa Cebu, usa ka timailhan, nagibakita sa Ginoo kanato, na ang tanang butang ni
kailangan nato sundo nato ang Dios, nga kailangan nato respeto nato ang Dios, nga kailangan nato atong ihatag atong kinabuhi ngadto sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Aron kita igsoon, hallelujah, maluwas. Aron kita kahimutan sa atong buhi nga Dios. Kamo nga pagtanon. Hallelujah. Gitawag kamo pag-asa ng bayan. Gitawag kamo ang susunod kamo. Tumala sa atong lugar. Muna, mga batanon, biya mo sa pagpakasala. Alagarin niya ang Ginoo. Simbahan niya ang Ginoo. Basahan niya ang Bible. Basahan niya ang Biblia. Apihin niya ang Bible. Basahan niya ang Biblia. Ano makabalo ka mo? Usay, sugo sa Ginoo. Ano makabalo ka mo? Usay kikahimutan sa atong buhi nga Diyos. Hallelujah. Mga igsoon, hallelujah, pahinumdum kini sa atong buhi nga Diyos. Ayaw ka mo, pagpumul-pumul, paminawan niya ang mensahe sa Diyos. Gusto sa Ginoo ang mga lagat ka sa iya. Gusto sa Diyos na musimba ka sa iya, ugma. Domingo man Ginoo ugma, igsoon. Domingo ugma. Hallelujah. Simba ta sa Ginoo. Paminawan na to ang kiwali. Sundan na to ang sa kiwali. Hallelujah, sa kitadlo. Sundan na to ang sugo sa Ginoo, igsoon. Hallelujah. Kung ikaw aduna pa kay pagdumog, pasayloan na ang tao. Hallelujah, ngayon mo gidumtan. Pasayloan na siya. Ganyan ka, pasayloan sa Ginoo. Kung ikaw mismo wala nagpasaylo sa imong isig katao. Pasayloan na siya. Kung pasayloan ni mo, ang nakasala sa imo, ang Diyos sa mo, pasaylo ka ni mo, igsoon. Hallelujah, paminaw mo. Wat na kabalo igsoon, hallelujah, sa atong kinabuhi. Wat na kabalo ka na sa nakotol ng kalibutanan. Usa gikinahanglan, this is a time ng mga lagat na sa Ginoo. Wala niya ang panahon na biyaan nato ang atong makahilayan, biyaan nato ang mga datang binuhatan, biyaan nato ang mga pisyo, alagayan nato ang Ginoo, sundo na nato siya. Usang pita sa ngalan sa Diyos, tanawa ang langit. Hallelujah, taas kaya ang langit. Dali na sa kalibutan. Kung palinawang kusog sa Ginoo, huwag yun tayo mahimo. Pero kung mga lagat ka sa Diyos, sundin mo siya. Hallelujah. Proteksyonan ka sa Ginoo, igsoon. Hallelujah. Nakabaluma mo na adunay langit o adunay impyerno. Sa tanan ng alagad sa Diyos, sa tanan nagsunod sa Diyos, hallelujah, nasahay kita, nasa langit sila padulong. Pero sa tanan wala ng alagad sa Diyos, sa tanan nagpakasala, sa tanan nagbuhat ng daotan, sa tanan nagbuhat ng kahilayan, nakabalo kita na impyerno sila padulong. Igsoon ko, piliyon nato ang langit. Hallelujah. Kung kami mga ginikanan, ikinahanglan mga lagan mo sa Ginoo, ipakita niyo sa inyong anak na kamo ano na akong respeto sa Diyos. Ano na kamo ipagtawad sa Diyos. Hallelujah. Igsoon na anak ta sa katapusan ng mga adlaw, na anak ta sa last days. Dili na basta-basta ang panahon na ito karon. Busa wala na yung panahon na mubiyak sa Ginoo. Wala na yung panahon na mapalayo sa Diyos. Wala na yung panahon na muduaw ta, nangalagot na sa Ginoo. Sundo natin ang Diyos. Hallelujah. Igsoon ko, hallelujah. Wala na yung panahon, igsoon, hallelujah, na mubiyak ka sa atong mga sala. Hallelujah. Hallelujah. Igsoon na kabulubo mo na sa atong pagpakasala may hinungdan ngay pahamtang sa Ginoo ang silot. Para dili na silutan sa Dios, diya natanang sala, nakabalota unsa ng sala. Nakabalota na aton na ng biyaan. Hallelujah. Dili man instant ang kabakuhan. Importante, hintikan ka ng mga lagan ka sa Ginoo. Importante, hintikan ka nga musunod sa Dios. Importante, hintikan ka, hallelujah, sa pagtawag sa ngalan sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Igsoon sa tanan nakadungog karon, ihigugma ka sa Dios. Sa tanan nakadungog karon, ihigugma ka sa Dios. Kasi nagunahon ka, maghigog ka ha. Ayaw yung maghigog. Kaya naa sa Facebook mo, kuha na lang nato ka naghigog. Ayaw paghigog. Tanay mong problema, tawag sa Ginoo.